RMN Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagay karoon? Muganing usa ka babae nga taga Davao Oriental ang tumatatampo nagdasingan nga Mermer. I love you, Mermer. Jason. Muna tinood, Mer. Dugay na kung nagkagusto niyo mo. May chance ka ko? Kuan, Mer, suod na nila, gabi na. musuod na ko ha. Kay gitawag na ko ni Papa. Sugta na lang good ko. Inigbalik na lang ni mo. Usawan, tuwa na yung bisita. Tuan na pa ako nang ipapauli. Nanguyab na si Jason ni mo, Mermer? Oo, ma. Uya, imong gisugot. Wa, Papa. O mayo. Una nga ibang uyab mo, ay pagsugot tayon, ha? O nga naman ko no, Berto. Maya ba nang mag-anto siya una niya makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una ni mo. Pinang kabuhan na nga, una nung gisugot. Sige po, sagom tubig. Nangahoy pa ko. Ya, ipadarap ko papa ni mo. Maupantusan lang uyab ni mo eh. Ay, panundog man ni mo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugtas Jason, ha? Pantusa sana. Mer. Dugay-dugay na mo yung ko nga nanguyab ni mo. Huwag pag yung kamaluoy na ko. Naluwi man. Oh. Kung mo nasugtan ako, Unya kung sugtin ta ka, dili ko ni mo binuangan. Dili ko ni mo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kailan to kay ka. Basta ha. O lagi. Niya sa mana. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Puglaro di ba? Ulaki, uyab na ta. Yes, salamat, Mer. Mer, dugay-dugay na mga nga nagkauyab. Magminyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigom naman ko. Mao nga magpakasal na ta. Huwag kuman sa itong kasal, mangintatawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wapag yun. Ang unsa man dong. Wapag yun ka mamabdos. Wa pa man gidong, uy. Gusto nang buta ko nga makagitas tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man kumumapdos. Sige lang dong, kay basig maluura ang Ginoo ug tugahan na taniya og anak. Day, nangiday ko ni mo ha. Matuko sa, buringot. Ha? Magunsa ka dito? Magkoy-kos kong amigo. Manguy-koy mig bulawan dito. Dong, kinahanglan mo ito mo adto ka ng dapita? O, day, kay para mo sa nisa atong kagmaon. O niya, pila man sa kakaadlaw dito. Mag-agad ako sa kong amigo, day. Pag-amping baya dito dong ha? O, day, sa tanang higayon, mag-amping ko. Tumunugalan ni mo. Huwag sa maabot atong anak po.
Ay nga nung nisugot man in taon ka, oy. Nga mo adto ang imong bana ang nagdapita. Ngano di ay ma? Delikado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabuna na siyuta. Wa ko'y mahimo ma, kay gusto man ni Jason. Mag-ampo lang ko mga way daw utang mahitabo ni Jason. Kumusta man ka din Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban din sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma, Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din sa inyong gipuy-an ko na papalik na si Jason. Kailain ka ayo ng ikaw ra usa din uy. sige ma. Hapit naman 2 ka buwan sugad sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya, og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Madag si Bako. Mao may kasagarang may tabuan ng mangulkoy ug bulawan. Matabunan na yuta. Kung di ka ni mabalik tong bana ni mo karon si Manaha, awa na to. Natabunan to sa yuta. Ginoo ko. 2 na kabuhan ka pinsukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon, wa pa gid ko'y palita niya. Saan magkana, Berber? Ay, nabalaka ko ni Jason pa kay 2 na kabuhan ka pinsukat sa iyang pagbiya. Ug hangtod karon, wa gid siya mapalik. Ako pa na mo, no, Berber? Imo na to kalimta si Jason. Bisig ko sao na kong kwenta, patay na to. Papa, uy. Ay, hapit ka malimot na. Mawari dito si Bert o niya, ha? Ha? Kisang Bert pa. Kanagong anak sa itong silingan nga, dagkan kayo kayupan. Mamisita niya kuno siya ni mo. Kasi mamisita pa, uy, minyo man ko. Inyo lagi ka, pero wala magkaibada. Maong ayuha yung tuhong katiman si Bert, ha? Inig arin niya. Naibaw ng tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo ko. Ano ako mong imong tuyuan? Dugay namang wa mabalik ang imong bana. Ug wa na kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong kun mahimo, kalimti na ko siya. Ug dawatan nga kong gugma. Bert. Husto si Papa. Dili maayong magpaabot ako ni Jason. Kay mahimong parang panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mupadayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako nimo. Oh, Bert. Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer. Tinuod ay? Pabdos na ka? Oh, Bert. Wa naman kudug arong buwan, ha? Kumao na, hapit adi ko mamahimong tatay. Oh, Bert. Kumao na, magtipo na lang taday. Agad ako ni mo. Sige, mangitadag ato kapuyan. Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ng atong mga kahayupan. Pasin hapon ba ko mauli kay ako sa tong atimanon ng atong uma. Mukuyog na lang ka kunin mo, dong. Ayaw eh. Dinig ka lang sa atong gipuyan. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton mga anak na ka. Oh, sige dong, pag-amping ha.
Wasat ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kaya pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Tingali na nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Ner? Jason? Jason, buhi ka? Nagtunog na mo nga patay na ko. Jason, Dako nang muntiyan. Tinuod gina nga akong nabalitaan. Nga may kaipo na ka, kay mabdos naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako ni mo. Naibaw ka ba kunong sa kapait o kalisod sa dapit nga akong yado rito? Kaya nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kang bayong ugma. Kung di nga man umaabot na itong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa kong pagbalik mo, dali akong labdan. Nga mabdos ka. Ug di pagin ako ang amahan. Kasakit din tabuha, Mer. Jason, ako magtuo nga mahitabo na sa itong kinabuhi. Dugay ka mo kung kayong nabalik. Huwag ko'y malita ni mo. Mawag kung ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko ni mo. Kay pila ka buwan ko nga nuwahan ni mo. May sasag ko ni mo. Jason, Karon mangutan ako ni mo. May gugma ka pa ba ako? nga nang mulimod man ko. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Kung mo na, magsugod ta sa uno. May mong ako ang mga mahal sa imong gisabak. Dili ingon anak ka sayon, Jason. Dawaton na lang nato nga dili kita para sa usa-usa. Pagita na lang og babae nga para nimo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat nimo. Mirwell. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim ang buhay. Wa ko magdako nga magpakita pa day pagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang kunon pag-usab kay naa naman si Bert sa akong kinabuhi. Ug may anak na sab mi. Nilabay ang pila ka buwan ako nahibaw-an nga may lain ang pamilya si Jason. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.